Binadyo ra ni nga buhat guys, oh. Ako na lang gi adjom-adjom kay aron din madisgrasya ni akong mga buhak guys. Tira balali magatiman og buhak. Mga baratuhon ra man yung mga buhaka guys, pero sige lang kay ato man mahal jud ni kaay nato, bisag barato ra nila. Napoy mga bago na kong pinaliwat guys. Mahal ra ba yung mga buhaka? Tag 350 ay kaang guys, oh. Kining buhaka kuno guys, matod pa kung imong kuno ning bubuan og ice pagkaudto mo tagiktik kuno ning mutuskig ning ihang kuan guys kanang dahon bitaw. Kani mo tuskig ni siya guys, oh. Ngana. Og bubuan nimo og bugnaw nga tubig maudto guys. Katisting kog sipak guys. Muayon man di ay, oh, labong pang nanalingsing, oh. Muadyon si Jaong. Ipalit ko sa kapunuan akong guba guys, oh. Mga salingsing, oh. Dali ra din siya pa sa nayon. Amot siya nga naning buhaka guys. Yung Manila with love. Kuha naman ko ilang lingaw. Subuak na lang ang padakan guys. Kuha naman ko trabaho. Mga buwak na lang ang gipadakan. Kuha ko ilang kalingawan. Hanap po akong money plants. Apo ni padakon guys. Iabot sa ibabaw aga akong mga tanom. Kamatis, sibuyas. Ito po'y tanglad guys. Ay nala, malingaw taan di taan maburing guys. Sige kaingon ko na sa unahan guys. Na ako'y arwaka, oh. Ako ra ba ning ibaligya guys. Tag 200 ang usa ka kuan punuan. Palit mo ani guys kay kuan ra ba ni humot kaadyo. Mo ni kinamahalang buwak sa buwak kalibutan guys, oh. Muna akong gipadaghan. Hello guys. Amo dyan buwaka guys, kailaan ni, oh. Pero lami siya tanawon guys, oh, kay maghanging. Mo pod diari po siya gibutang nako guys. Ang nakalami niya guys, magbitay-bitay bitaw, oh. Ha, murag Christmas tree siya tanawon.
Bog di sa jud na ho ni gipalit nalimot man ko. Apong gibutang sila kalabo guys kay aron dili siya mamangon. Ni angay gid siya ani dapre sa dagat oh. Lahutay gihapon siya guys bisag habagat. Gihapon kalabo siya guys. Galukop yun siya padong dito guys kay gitugyod na si Jaani. Kalabo gihapon. Na ako Italiano guys, oh. Italiano. Pangsalaray ni guys, oh. Ano. Naniwang galing siya ba? Mawa rin siya sa Lugbati guys. Pero lantuhan pa ko sa Lugbati kaysa imon ani. Utano na ni gini guys, imon ni buwak. Nanlaman ni Surigao Posto Line. Dinhi sa Bohol kuno kay Italian's plant. Wala kan ko. Dami ni nga kahoy guys oh. Pagatpat. Oh ha, tungog siya.